Thank you. Mani, tanaw din sa video. Vanessa is here. And Robin also there. Si Gracia here. We're going. Panghay mo din. Mga wama mo mga Hi! Ako mga anak guys. Nagkuyog mi diri. Trabahoan. Hi! Good morning. Gikan mi sa bus niya. Padung na mi sa work. So, padung na mi trabaho. So, ako mga anak ko. Yes. Okay, mga unmis, mga adto mis dining hall. Running, nalit mi guys. Nalit mi. Kami uban na nga dito. Ito na nga anak to. Pangbabay sa mudri. Bye! Mga plastic ni mga tahanan. Pamang ko'y merinda. Bye. Bye. Love you all. Bye.